Good morning, sir! Okay, yes. Good morning. Sige, dali na. Sunod na mo. Magsugod na ta sa klase. Sir, magklase pa dito karon sir nga sige maglinog. Bitaw, sir! Wala na may linog. Face to face naman ta klase karon. Balik naman. Unya, sir, kung pananglit, sir, mulinog na pag-usap, sir. Uy, dili po ni una nami. Ang atong buhaton magprita nga layo to sa mga katalagman, di ba? Sir, katura ba yung linog, sir? Dagan na ba yung na trauma, sir? May gani diri, sir, hinay ra kaayo. Mo gani nung ikaluy-an ta nga hinay ra ang linog sa tuwa dere. Nakakita mo na akong gisulat sa blackboard? Kita, sir! Sus, kamingaw ba? Kadaghan ba sa absent? Wala si Jill, wala si Justin, wala si Sean. Sige daw, Be, kung nakakita mo sa akong gisulat sa blackboard, basaha daw. Earthquake, sir! Okay, very good. Mo bitong gisulat ako ning earthquake ni sa blackboard. Gusto na ko makabalo mo kung sa atong buhaton panahon sa maglinog, di ba? Naatay duck, cover and hold. Tama dyan, sir, pero mahadlok, Mr. Roy. Taranta, manggani, Mr. Dili pwede nga magpanik ta ha panahon sa linog. Dapat mangita tag safety nga lugar. Kung asa ta pwede mo tago, para dili ta mahulugan sa mga butang gikan sa ibabaw. Tama dyan ka, sir. Dili dyan pwede magpanik. Kaya kung magpanik ta, sir, mawala man ta sa focus. Yes, very good. Kung magpanik ta, mawala ta sa focus. Mawala ta sa safety. So sige daw, Be, unsa ba yung mga idea ninyo ikadugang about sa safety sa panahon sa linog? Sir, kung maglinog, butago, ilalim sa lamesa. Okay, May. Very good. 5 points. Okay, Rian, do you have an idea? Sir, kung sa mo ang balay, sir, maglinog, pasigaon ra na mo ang suga. Uy, nganong pasigaon man, Rian? Kung pasigaon ang suga, sir, muundang man ang linog. Hoy, Rian, asam ka nanguha na yung mga idea? 0 points ka, ha? Wala ka nag-study. Baka manggod ang akong nadungog sa radyo, sir. Pataka, ramang kariyan, oy. Binuang, ramang goda sa radyo. Mauna, Rian, kay magsigpaminaw ng radyo. Puro na kabuang ng imong nadungog diha. Sir, isa pa lang ganay kapangutana, nasiruhan na si Rian. Ay, sir, naray ko'y hatag ni mo shampoo, oh. Very good yung kay ka, Rian ba? Makatipid pa ko sa shampoo dahil sa balay, kaya nanghatag ka. Naghan manggod kayo may shampoo sa balay, sir. Okay, automatic. 5 points, Rian, kaya nanghatag og shampoo. Sama ni si Siroy, pabor-pabor naman sad. Napod ni si Riano, pasip-sip na pod. Ayo, pagbuot may dagan man may shampoo sa balay. Sip-sip yu ka. Kaya ni Rian sir no, wa siya naka-answer niya, parehas na may score. Shh, keep quiet na, May. Dili ko gusto anong magsilos-silos. Dapat maningkamot lang. Maog yun, diskarte ra gud tame. Pagilom Rian, diskarte siyang kabuang. Shh, May, keep quiet, okay? Last question. Unsay in English sa baki? Brad sir. Okay, very good, May. Plus 5 points. Equals 10 points. Siya rumapsan pa ko Rian. Okay, Rian. Any idea? Nababaylaing English ang baki maliban sa Prague nga giingon ni May? Sir, kung dako nga bakay, bullfrog sir. Ay sir, napamalay ko nalimtang hatag nimo sir. Imuha na ni sir, oh. Wa pa rin nahurot. Okay, Rian. Bullfrog. Tama. Additional 15 points. Sir, binuang naman ni Sir Roy. Bisag layo kay siya answer. Dako, mangyapon siya points. Wag yun ay namaw, sir. Ba, harap-harapan na yun eh. Ang alang. Nanihatag man sa shampoo. Balik ko glide skwilan, Sir Roy. Wa man ni klaro. Hoy, balik. Kay mag-question na answer pa ta.